Galekson, importante kayo nga ang usa ka tawo naa ka kanunay sa poder sa Dios. Og mao na galekson sa atong panahon karon sa kalibutan, daghan mga tawo nga mipalayo sa Ginoo. Although daghan mga tawo nga aduna sila mga nagkalagiyang nga mga relihiyon, apan wala sila nasayod nga ultimo ang ilahang relihiyon nga gisaligan usa di ay nga nagpalayo kanila ngadto sa tinuod nga Dios. Galekson, usahay ang relihiyon sa tao mauni usahay sakyan sa yawa malayo siya sa Dios. So galekson mabitaw kita diri sa estasyon bisan pa man sila Pastor Leo mismo, no, o uban pang mga kapastoran nga nagwali diri, wala gid tay giwali nga relihiyon. Apan ang atong giwali ang pulong ra gid sa Ginoo nga naa diha sa Biblia. Galekson ang lisod kayo galekson kung ang usa ka tawo mo palayo sa Ginoo kay ngon ang Bible, for without me you can do nothing, no? So wag gyud tay mahimo kung wala gyud ang Ginoo sa ato. Although natay mahimo apan sa ato lamang mga kaugalingon nga paningkamot, walay pabor, walay giya og sa laktod kapag kaistorya walay blessing nga gikan diha sa Ginoo, walay panalangin, walay pagkanang magpaghatag o kanang kalampusan kadaugan. So unay galekson, so man nga importante gyud kaayo nga ang usa ka tawo aduna gyoy kana bitawng kahadlok sa Ginoo. Dapat dili gyud ang tawo malayo sa Ginoo. No, kay kung yung tanawon sama sa tong gisgutan nga kun mo gawas gani ang tawo gikan diha sa Dios, mas mudaghan usab ang mga kasamok, mga kalisdanan, mga kapaitan nga moabot sa iyahang kinabuhi. Aduna maganindot sa atong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo igsuon, bisan pag unsa ka makasasala karon ikaw nga namati karon. Bisan pag unsa ka makasasala, bisan pag unsa ka kadautan nga tawo, once nga mobalik ka sa Ginoo, muduol ka sa Ginoo, maghinulsol ka sa Ginoo, kanang gitawag og paghinulsol, repent sa English. Pasabot ba kay igsoon ba mobalik ka sa Dios ba? Bisan pag aduna ko na istorya nga usa ka tawo na Bible studyhan namo. Ingon siya nga dawaton ka ko sa Ginoo nga dautan mo. Si Apostol Pablo gani gidawat sa Ginoo na himong apostoles nga usa siya ka mamamatay tao. Gipamatay niya ang mga tawo nga nagsangyaw sa pulong ni Ginoong Kristo, gipapriso niya ang mga Kristohanon kaniadto. Pero gitawag siya sa Dios. So man ang Ginoo mga kaigsunan, bisan pag-unsa daita kadautan sa tubaran sa Dios, pero kung mobalik ta sa Ginoo, maghinulsol ta, magrepenta, ang Ginoo always nga nagbulat ra dai sa among Sunday school karon nag-series man mi bahin sa prayer. Importante kay ang pag-ampo galekson. Labi na gyud ang tinuod nga pag-ampo. Kay daghan aduna may mga pag-ampo nga hinimo sa tawo sa kalibutan karon nga pila na kadekada maora gihapon balik-balik nga pag-ampo. Dili na siya pag-ampo galekson. Ang tinuod nga pag-ampo kanang diha gikan sa imong kasing-kasing. Although ang atong Ginoo nagtudlo unsay format sa pag-ampo, na diha ang pagdaig, na diha ang pagpasalamat, na diha ang pagpangayog pasaylo, og sunod ayon ang imong pagpangayo diha sa atong buhi nga Dios kung sa imong pangayoon. So usa lang na galekson kanang pag-ampo, kanang tinud-anay nga pag-ampo sa tinuod nga Dios. Usa na siya mo ay pagpakita nato sa Ginoo sa pagpaduol nato sa Ginoo. That is why kung usa ka tawo maampuon ngadto sa Dios, mana ang Biblia nagklaro ang Biblia higalay soon nga muhatag siya og kalinaw sa ato.